Ikaw day. Oh. Ato na ka? Ato na ta? Laka tayo laay man dire. Kuha mo ka. Kuha mo ka day. Yo, what's up mga adlaw yung tanan mga ga, mga katambay no. Karon another day, another life, another blessing na sad. April 2 na tanong karon nami diri sa amuang igagaw no. Manako kuno migbuntog kay magluto og buntog si Tingiloy. Saan magluto ting? Adobohon. Paklayon. Paklayon. Buang. Manako migbuntog. Amo sa ning kon? Ako sa dakpon kay kuan man ni. Lisod-lisod na bali dakpon kay kusog ra mulupad ting no. Idlas ra ba niya? Ari ta atong tanaw na atong kuha ng buntog kay para magluto na ta. Naray. Pogo ba? Na. Ila may still. Tingaloy. Dinakpan na daan. Dinakpan na daan. Apel episode. Uy, luya mo ka. Okay. Sura. Pag mo sa nato kay lisod man. Scramble. Pawang ka na ayo. Scramble ko na dong. Ada gulgul ada kagos dong. Ha? Oh. Ano tayo ang gilatan? Gigah yung gilatan. Ada. Ano Labo. ba? Oto nang kan. Oto naman. Mulbola na ting. Ini tubig deh. Init man. Mulbol sa mga ga. Yay, pitam hayang buang. Nagpanit, nagtagod. Tao ni, sabunan ni. Ani? Marinit ba? Kana bala na? Mana akong trabaho, mana akong tagod og panit na. Kana bala da. Pagpan sana sili ni. Aman. Tadi ni. Dong. Sili niya dong. Nah. Ka bala da, ikaw kawawa. Sili ko, asa yung sili ko eh. Nanda sili yo. Ako mong ipo pa ta ba? Matik na eh. Ha? Budak ko ana kita kita. Asa ka to nahoga doyan? Nato dito na kita ando bata karo. Okay, pagkawain na okay, piskat. 50 pesos do. O na ko plate niya yang hapon. Ana sa dito mare, dugay para pa. Pilot, ha? Para pa. Pinta lang. Kaya kita takuon kay. Ug kita ka bayad. Di kita mauwaw, bagat tas danya. Takuon mo ko baylo nya di ka bayad. Uwaw kay bagat na to. Ngamay lang. Buang mo, bayro. Di kini kang bayad ay kay. Pasidaan mga daan. Kay nawa ko pinta. Bullshit. Mutay no? Mutay no? Chip ko kasi ka na chip ko. Chip boy. Lubar. Chip boy lubar. Sige lang harvest lubi da. Hindi natin kalubihan no? Daw. Sige lang mangupras ba? Kita yang tenom nya kaon. Murag ka nang kuan ba? Murag ka nang panung nugubat jaw ba? Mantay ra nga salida sa Tagalog aw na. Sud ka ng mga nani ba? Gunit mo. Nana pong ano rodero. Kapos ko. Tulak mo sa kapon? Ha? Tulak mo sa ka. Dudoy. Tingnan sa kaptaagid. Pangahoy ba? Oh, may isunod butin. Tah. Pre, don't inana pre. Butong na eh. Segerit ka no? Ha? Segerit ba? Sakit eh. Spider-Man. No eat from home. Lumbay kaon. Ano tingin daw sundang? Sigbo, tisingan sigbo. Dag sundang sigbo. Dagre. Ha? Pwede mo lagi ko sa. Nara kay. Dag sundang na eh.
Nilahing itong sa kabulig. Itong tilawan yung timpla dating. Rame. Ayo, na. Rame para Jollibee. Spider-Man, no eat from home. Nalumbay may kaon ng mga gakay. Dapat ito semua. Tingnan ito. Uy, bugas. Ay bugas, anay bugas, wala na lungag. Ay! Ayun to. Scallops. Langgam, bird o bird. Ay, bitaw. Pikas. Wala ko na. Yung light man. Jo. Ano eh? Mais ba? Magpakuan ako, Jo. Magpagamay na ako, magpatambok na ako. Kay murag. Pag naisiksaka, murag ako rin makasaka pirmi. Nagkaugbuhat. Nagkaugbuhat hanggang ako, Jo. Damgam na po. Yo! Pangay oh. Ayun. Apa yung bangko doon? Na? Lami kagid mo luto, ting. Lami kagid mo luto. Nilay! Buang, nilay! Buang. Tarong. Wow. Akong giablihan ang atubangan. Ah, diri sa lubot ni gawas ang tubig oh. Na buang din luyog ya kay. Na pre. Na pa unod. Ay no na unod tubig. Ay no na kay diri ni agi no. Beer flu. Ahak. Ano yun? Ting? Bukit ka na. Ha? Okay, bye. Ay sundang niyo. Buwag lagi mo ba nga kay? Ha? Mura mo kasi. Dạ. Dạ. Buwag lagi mo dahil. Kapo kayo? Dito mo. Dawat pag sundan mo. Kaunon lang ko na eh. Sukon mo ka. Kanina pagka panumbaya, grabe kayo, sulit kayo itong pagpanumbaya kayo. Grabe kaon na. Uy, panuto, kaon na po. Pas mo yung okay, May? May pas mo dali. Bundas kaon ba? Sakto kanina pagka dadaas mo sa ating. Mara gini ko yung tingin Mara gini ko yung ko. Okay, kaon na. Way ko na, way break eh. Patal ba? Dong. Patal ba, papuwa sa tapay ba? Lah, gwapo mo kaya agtupi lagi. Ah, kaya woy. Wah, Ruben Padilla na, impatso ba? Agad ko ikaw nagat. Basa dami. Basa daw ano, uli ko kay maligo po ko, tubig lang. Di lang dagat. No, tabang ko parat mo. Wala. Ay koy, bas. Kamu bod. So, nuna na naguguli ka tingin lang mga gano kay anak ko kaon busog naman ko. Mana purpose nga ato ta maniud to, makalibre tag paniud to no. Salamat kay dong dinhi sa imuhang kuan pugo nga gipapud trip no. Salamat kayo nya. Kanang nuna ko uli nila kay kuan man mga nag-inom man sila nya. Wala naman tayo kuan nito. Hindi lang kita magamit dito kay di man ta mainom karon kay si pagsakit-sakit akong tiyan. Ano kan eh. So, wasa ko inom ron ako sa ning ati man natong tinai oh. Kasi niya mabuslot ni si Bakpo lang si Bakpo. Nya. Wala ko uli kay kuan day. Practice mi og drum rong hapon. Nya. Mo siya. Salamat kay dong sa papud trip no. Og sa kuan day 50 nga imong gihatag sa ko no. Ani. Salamat kayo kay di jud taon ko maglakaw ni practice unya. Kay hug akong la para eh. Para si Ginta eh. Nakita na si Ginta. Aray. Oh. Ako. May gingon para imo gid. Nakita balik mga ga. Ako. Oh. Ngandam tanin niyo mga ga kay kuan, practice sarong hapon og drum. Kuan eh. Again shout out sa mo dong Den Vera. Salamat kayo sa panood. Mga gano. Para imo gid eh. Para imo jud siya kay. Nahug na siya, pila na ka oras dito mi. Nakita niya puno ko siya balik ano, spinta. Kanay mo ni spinta, kanay mo hinata ko. Mut asa may hinata kanay basta paras mo nagporma si spinta. So, ato na kunohon na ko nga call ni uli katong dinhi no.
ang iyang skinta kay nakita mo na to tong skinta. Kana siya nakita na to. Para tuag na siya. So, kung di mo makita no, kung holgan mo kag kwarta. Kay kasulti si mo dia. Nga no na lang nga katong kwarta nga no, di jud to para imo. Napadyo mas nagkinahanglan atong kwarta no. Yun nya. Kung nasa mo wa sigurado sa jud na nga nasa jud na maabot no. Nadyo na yung mga nam nga ni mawala nimo. Nadyo na grasya nga maabot no. Masa kay imo lang nonaon nga. Kato kay nawa. Di jud to para imo. Napadyo mas nag-need ato no, mas nagkinahanglan ato. So mga siya mga kay maligo ta kay lakaw ta. Taligsik na eh. Taligsik. Sabay ta? Sabay ako sa imo ba? Ha? Tudong ba? Dungan lang ta. Antay din mo uwan eh. Manang uwan no? Igor kaya nagbasa-basa ang uwan eh. Basa yuta ba? So, padong namin sa mong practice mga gano. Nya baga kong dagom. Uwan rin or shine guro ni. So, ang na di ko no nga dili na to iuli ang ko ano gihatag sa tuwa kay kinasing-kasing man ipaghatag. Ato lang jud siyang duwato, ato lang siyang gastoon sa maayo nga purpose no. Dito ni kuan. Food trip dito or unsa to magasto na ni nga kanang gamit nato no kay lain sa kayo kinasing-kasing ni paghatag atong iuli dito siya. Sig malain pud sidong dinhi ba. So, ako na lang ning gastoon dong. Salamat lang kay ani no. Sa imong tabang no. Grasyam ni siya. So, di na lang ang grasya di na siya angay iuli. So, aron padong na mi sa among practice. Murag kawano na pud. Let's go din ay. Aga, bago na mo snare, bago na. Wamis snare si Tio ra snare. Kamu nang dubler ha, yang double lagi putar sa plane. Yang double sa plane. Aja yang snare. Ta ta ta. Yabo, yabo. Yabo. Yes, luas again. Anas nere nga, nasi agaw nets. Ha? Itong James Reed doon. Wala ngari. Surrender na, surrender. Chicks sama nila. Snare kan chicks. Ciciti ka na ciciti. Nah. Sit man. Chicks na kay snare pre. May tao bilin. Kami na lang. Wala na pa eh. Nah. Ito guni mo. Bas. Ayo bas. Hatod ko na ko ni my friend mga ga. Mayroon gihatod ko. Kapoy big lakaw. Okay, ha. Bye. Hindi maklaro, may flash kay lubat ako. Oh. Hi my friend, lawat my friend. Bye, sunod na po. Bye. Ulit ako mga ga. Antay na tong na si mama. Hoy! Ma! Aga. Tuwang kang mama ganiya. Suko kay sa skuha kay ang plato ug ang trabaho diri ang gibilin wala ko gasi. Kay nakalimot ko ganiya. Mata pala ka ma. Ako gito yung nakuhaan ko, nag-upload ko niya. Hindi ako basket dito. Kay kuan, nakasamba naman ko. So ako na lang gisulit akong pagdugay uli. Or nagyapo, nag-atang na akong mama. Nagsuwag cellphone. Ma! Suko kayo. Maulis yung mga gano. Hope ko makita pa yung balik no. Ay makalimot sa pag-comment, like, share, and subscribe. So maulis sa tanong ng Adlaw, Ganoy TV. Anoy out. See you!